ang linya gyud ni Vice Mayor Tammy Osmeña, kining carbon mao ni labing na kong hulga sa SM. Lisod kay tuhan, no? Lisod na kayong ispilingon, lisod kay nimo equate ang carbon market o ang SM. Pero kung imo paminaw sa Tammy Osmeña, makumbinser ka. Ingon si Tammy Osmeña, ang SM gusto nga makuha ang tanang consumer sa Subo. Kung mahimo ang tanang mopalit dili Subo ato palit sa SM, mao na gusto sa SM. So ang iyang labing na kong hulga ang merkado sa carbon. Kaya ang labing na kong merkado publiko mao ang carbon. O di ikalalis ang presyo sa carbon waras kumingking sa presyo sa SM. Kanang mga utanon sa SM, sus! 10% ra, 15% ra ang presyo sa carbon. Perting baratuha sa carbon. Mas labas pa. So, ingos Tammy Osmeña, ang carbon giisip sa SM nga mo'y labing dako niyang hulga. Kung pila kalibo ang mamalit niya sa carbon, mao sana pila kalibo ang nawa nga customer sa SM. Kaya human ka mamalit niya sa carbon, kompleto naman ng carbon, nganong wato pa mag-SM. So nawa ka na mong customer gikan sa SM, managkusong kuhaon sa SM, pinagi sa pag-commercialize sa carbon. So ang iya pasangil, kanang ni bid aron mo operate sa carbon, mo commercialize sa carbon, SM na. Dami na sa SM. Ang SM gitinuod nga interesado sa carbon. Suma, ang merkado publiko sa Baguio, SM, mo'y gusto mo operate sa merkado publiko sa Baguio. Gisupak sa taga Baguio, ni Sibog ng SM, na wow, si Mayor Benjamin Magalong. Kaya si Magalong, ni-insiste naman ito nga legal ang transaksyon, isupay sila sa tanang proseso, awa siya katingog. Diya ang mga mulupyo na sa Baguio mo ni protesta, ang SM na mismo mo ni Sibog. So I think dili kayo grabe ang sentimentos mga Subuanon, wa pa man mo Sibog. In fact, naka-libuylo naman ko ng trabaho. Ang taga-carbon na reklamo ng plataforma ko ng Mayor Nestor Archibal, pagpangampanya nila Diaz Ermita o sa carbon, ay mo kabalaka. Mudaugan naming Tammy Osmeña, among panalipilan ng carbon. Uy, kung si Tammy na malin na nilipod sa carbon, si Nestor Archibal, patipaspasan naman ko ng hinos trabaho. Di paspasan ko ng trabaho. Paspas panahon ni Raymond Garcia o ni Mike Rama. Paspas ko karon sa panahon ni Nestor Archibal ang trabaho diya sa pag-modernize sa carbon. So, para sa taga-carbon, nahibilin lang paglaom si Tammy Osmeña na lang. O wa sila pakyasa ni Tammy Osmeña. Nipasaka siya og kaso sa Korte Suprema. Paghunong sa redevelopment or modernization sa carbon public market. Ang petisyon ni Tammy Osmeña ipasaka atong January 16. So dayong sinulog. Ipasaka siya og kaso sa Korte Suprema. Matod ni Vice Mayor Tammy Osmeña siyang kaso sa Korte Suprema, kining multi-billion peso project na kalapas ni sa balaod o nakapaalkansi ni sa Cebu City government. Nidangop si Vice Mayor Tammy Osmeña sa Korte Suprema kay gibasura diri sa Korte sa Subo kining iyang kaso pagpugong sa proyekto niya sa carbon. So giauhag niya ang Korte Suprema pag-review sa legality sa joint venture agreement tali sa Cebu City Government o sa Megawide Construction Corporation. Ang mga sinumbong, number 1, kanhi Mayor Mike Rama. Number 2, incumbent Mayor Nestor Archibal. O ang mga leaders sa Megawide Development Arm, ang Cebu to World Development Incorporated, na may kompanya nga nag-develop sa merkado sa carbon. Gisugdan ni maong proyekto pag-modernize sa carbon atong 2021. 5.5 bilyones pesos kining maong proyekto. Hantod gipaborot, gi-expand ang proyekto na himo ng 8 bilyones pesos ang proyekto pag-modernize sa carbon. Gisummarize ni Vice Mayor Tammy Osmeña ang iyang mga objections ini maong transaksyon. Number 1, alkansi ang City Hall. Kaysa wa pa muso diha Megawide, ang kita sa Cebu City gikan sa carbon 58 million pesos in 2021. Sa usa ka tuig na 58 million pesos ang kita sa carbon. Pilay bahin sa Cebu City inig operate na anang moderno nga carbon 50 million pesos a year na lang.
Yung sabi, nga nung mupasod man ka diha o pribadong kompanya, nga mumino sino nang kita sa City Hall. From 58 million, sa diha City Hall pa nag-operate sa carbon, 50 million na lang inig-operate sa Megawide. Kada kung alkanse na sa Cebu City. Ikaduha, nakalapas ni sa Cebu City Ordinance 2154 nga nagmando nga ang tanang major commercial developments at tutukuron sa South Road Properties SRP. Nga naman, kaya ang Cebu City nakagasto og 12 bilyones pesos pagtukod sa SRP. Nga nung dili nga ito paatuon mga negosyante aron magmalampuson ang SRP aron modako ang return sa investment sa Cebu City government. Sugi panalipdanan sa Cebu City, pinagian ni mga ordinansa na tanang dagko nga mga negosyo at tutukuron sa South Road Properties. Ikatulo, dili Cebu City mo tag-iya anang tanang yuta nga gitol over ngadto sa Megawide for Development. Maton ni Osmeña dunay 7 ka hektarya anang project site na gipanag-iya sa national government. So, kung saon sa Cebu City pag-convey ngadto sa Megawide nga gamitan ni para sa development, nga dili man siya mo tag-iya. Ang national government naman mo tag-iya. Yan ang mong yuta. Og ikaupat, kakuwang og transparency. Kaya ang joint venture agreement, 75 pages. Gihatag sa mga konsehal sa Cebu City sa samang adlaw sa ilang pag-aprobar. Daghang konsehal ni Angkon, wa gani sila kabasa sa joint venture agreement tungkol sa kabaga o tungkol sa kakuwang nilang panahon. Ang labing dakong kabalaka ni Vice Mayor Tammy Osmeña na kapin 4,000 ka mga mamaligyaay diya sa merkado sa carbon ang mawagtangan sa ilang panginabuhi. Di na sila maka-afford sa taas na kayong abangan. Kaya nag-privatize na, taas na kayo ng paak sa Megawide. Dagko na kayo nag-abangan. So sa iyang petisyon nga to sa Korte Suprema ni awhag si Vice Mayor Tammy Osmeña, hunungon ang konstruksyon diya sa carbon sa labing dali na panahon. Giawhag sa niya ang Korte Suprema nga pabarugon pagbalik katong kara carbon at their expense. Sila na yung gasto. Katong ilang gipaguba ng mga istruktura sa carbon, iuli to, ipabalik to. Sa ato pa, kung ang Korte Suprema mo pabor ni Vice Mayor Tammy Osmeña, malagpot ang Megawide gikan diha sa carbon development. Di siya kahilabot sa merkado sa carbon.